Bola Police Station padayon sa pag-ila sa suspect nga nangawat og alahas sulod sa mall. Anya karon ang report pinagi ni katropa nga Cherkis Ligid nanukad sa XFM Jensen. XFM Report. Nagpadayon ang masusing investigasyon sa Bula Police Station kabahin sa sospek nga malampusong nakapangawat og alahas sulod sa malls ning syudad sa Jensen niadtong milabay nga adlaw. Sumala pa ni Police Major Adolf Julian Dave Diaz, hepe sa Police Station 6 nga sa karon ilan ang ginatan-aw ang uban pang anggulo sa kuha sa CCTV sa nasampit nga jewelry shop sulod sa usa ka mall aron sa mas daling pagkaila sa sospek. Sa karon dili pa nila mabutyag kung miyembro ba sa usa ka organisadong grupo ang nasampit apan makasiguro sila nga dili lang kining unang higayon nga nangawat ang nasampit nga sospek tungod sa kapaspas ni ining gibuhat ang maong pagpangawat. Dugang pagbutyag sa nasangpit nga opisyal nga adunay security ang maong shop apan nag-break sa maong higayon hinungdan nga nakahigayon ang sospek sa pagbuhat sa krimen. Nasayran nga mokabat ngadto sa kapin 300,000 nga kandidad sa mga alahas ang natangag sa maong kawatan. Mga katropa, kaping adunay combination sa glutathione og collagen, mag Santon Plus Gold Coffee Mix alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas kini si katropang Cherish Leghid XFM News. XFM Report. Balitang regional, balitang sa regional.